Oh, nagay dire. Ikaw, di gahe dire ha. Selo ame, patumba ka ni boss. Apit na magpasko wa mong giapo ko'y kwarta. Ah, yan, yung ginabaya silang nagpaniligan eh ba? Dahil sapi. Bisag bursa na mo may sud. Adto ka kung toting no, basig na ipatrabaho ang mga boss. Kita mong toting. Si Tateng, manilig sa'yo. Ah, mau ba? Toting. Oy, fake ka naman. Apit na magpasko wa man tay ko nga kwarta. Empty ng pitaka, siga ng mata. Basig na ipatrabaho si boss. Kuha ka balita. Matay fake. Murag. Taman daw balita ni boss dito fake nga na daw gahe dito. Nga grabe daw daggan daw sa gitumba. Saman, huwatag signal ni boss nga patumba to. Sitting. Maghuwat ta basig na isugon si boss. Ay, patrabaho na ko na yung boss. Nya karon patay. Na may patrabaho si boss. Saman, trabaho na to to. Kwarta na ni. Ikaw akong lookout. Taro nga ha. Ako'y balas lookouting. Matan pa ni Spinya. Ano ta? Para na to. Tara. Tara. Oh, nagay dire. Ikaw, di gahe dire ha. Selo ame, patumba ka ni boss. Ito, gahe nila. Karte. Easy rin nila eh. Dali rin na tumbahon. Ano, tara ta? Tara. Mo, ito gahe nila pe. Basic. Bisik lang Mara. nila. Tumba ra sayon tam day tumba day. Sayon kayo. Ano ra? Sayon ra kay patrabaho ba? Way lain na to ipatrabaho. Gigil ang gamot ba? Lah, darag bata yung boss oh. Yeah, dara ko na yung sol, ya, tag, yung boss, tag-50 mo. Mo nagsoli boss. Okay, salamat ha. Jay ka. Ito 50 ta natin. Kwarta. Ah. Huwat na punta sa signal sunod ni boss. Na sa ipatrabaho. Zaman. Andam ka? Trabaho Andam. gyapon. Gi. Basta permanente lang. Huwat ta sa tawag ni boss sunod. Yun na ipatrabaho. Para lain akong kwarta. Get low when the whistle go.